Okay, so mga ka-action, so okay, safe lang ang driver ni ini og ang kauban. So wala ray naka tawag na to og involved sa lain nga mga motor or sakyanan ba. So atong i-recap og kadyot kani siya gikan ni siya og occidental kaning maong sakyanan ipalit dito sa occidental pangabot diri mo lagi ni self accident. So wala lang niya gi ganabang pag kaning pag bisyo sa sakyanan wala na lang gid niya makontrol o iya pong nakontrol na lang ari dili jud sa kilid kay maaron dili makadisgrasya sa lain nga sakyanan. So muna ato ang latest update karong buntaga hitabo ni mga alas 6 pasado karong buntaga. Keep safe everyone alang sa ato ang action balita live update karong buntaga. Salamat kinala gyapon ang inyong action man Ronly maayong buntag ug amping. Aksyon Balita! Walay pugong-pugong mubulgar sa kamatuuran sa kanginan.